As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon atong iampo labi na nining panahon sa Kwaresma, nagkaduol ng atong Semana Santa, ang pagkabag-o sa mga kasing-kasing sa katawhan nga makasulod ang pagtulunan ug ang pagtuo alang sa Ginoo o ang atong nasod makabaton untag kalinaw ug kahiusa labi na gid sa atong mga political leaders hunong na taning ilang panag-away o mga tawhanon o hinakog nga mga kinaiya nga mao'y hinungdan sa kagubot. Ang ato sad nga mga benefactors and donors sa tibuok kalibutan nga nagtabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots hatagan unta sa kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami o Ginoo nga magkanunay kami sa pag-alagad diha sa imong kabubuton aron niining kinabuhia magdugang unta ang mga pahanungdan o gidaghanon sa imong katawhan nga nag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhi niining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises og miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao.
ug giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong naong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magasangpit ako, tubaga dayon ako. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usap sa Ginoo ang Sion, ug mopakita diya sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangon, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayiga sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan sa iyang balaang bukid. Gikan sa langit isudong niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo.
aron pagluwas kanila nga hinukyok man aron patyo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligong unta sa mong pagtuo, ug agakan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, mulakaw ako ug mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, siya miingon dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Og mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa kabadiay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan akog ikasulti o ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako og ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako, og masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Og siya nga nagpadala kanako, naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Hesus nga nagsulti niining mga butanga nanuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Normal gid na nato nga kanang tao nga mudawat og mga pag-antos unya mag-antos na siya, ang tan-aw gid nato anang tawhana buutan. Nya kung siya buangon kay istanan, nya musugod na siya antos, unsa may atong tawag niya na usab, nya mabuutan dayon. Mao bitan na mag-away na ganang asawa ug bana, nya ang bana animal kayo, nya ang bana magpaluoy-luoy dayon,
paminghoy-minghoy ang naong, niya, buutan na kayo, magantos. Ang sa may bationg sa asawa, looy dili. Looy dayon. Niya, balik na sa kabuang, kabuang na sa away na sa inig kahuman, paluoy-luoy na sa bisag kinsa, mga anak, badlungon kay tanan. Nya magpaluoy-luoy dayon, antos magkugi nagtrabaho, nya antos gyud. Mausab dayon ang kasing-kasing sa ginikanan nga nagsigi kasuko. Ako bitaw gahuna-huna jud kong magpaluoy-luoy ko kay para mahurot kita ning slot. Naluoy na ba mo nako? Naluoy na mo. Siguro alang kog palit ning atong slot kay kanibang para sa pista ba kaning God's healing and deliverance powers. Kay gandaghan para ba ni? Nya ato na ning gamitonon rong pista o karong Holy Week. Kuan pa niya nga atong halin 18,439 na pay 51,561 ka slots. 100 pesos per slot. Nya naani siya 12 slot challenge. Tag 1,200, 595 na sad ang atong nadawat. Pero kuwang pa kayo. Kaning 51,000 kon paliton lang gid ni nato karon si Manaha tag 100 kamong tanan nga maminaw nako. Labi na gyud kamong ni adinhi sa territorial parishioner. Tanan ninyong pamilya papaliton ninyo ani nya di lang mo mangaon og mga duha ka kaunan karong si Manaha. Fasting ba? Duha lang kakaunan. Abot man ginag 100 no. Nya inyo ding ipalit. Kay luoy in taon ka itagwa tay magamit karon na rabaning sunod semana unya ang Holy Week unya ikasunod sang igsumpay ana ato dayong mga pista celebration. So magantos ta. So kanang taong buangon kung magantos mahimong buutan sa matas mga tao. Samot na gid tingali kung ang buutan nga tao muantos og mauna si Jesus. Sa iyang kabuutan gisalikway lang yapon siya sa mga leader sa mga Hudiyo bisan pag nakita na nila ang iyang kabuutan. Og unsa may katapusan na gisulti ni Kristo aron makailagid sila nga siya anak sa Dios og pinadala sa Amahan. Ingon siya, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, pasabot, kung inyo na siyang bitayon sa krus, maunay kinatasan o kinadak-an nga pag-antos nga giagian ni Jesus. Ang iyang kasakit, kanang stations of the cross, o ang pagbitay niya sa krus. Mauna ginay final proof nga siya di ay anak sa Dios. O giunsa man niya pagpakita, mianto siya, nagpakamatay siya, nga wa gyoy sala. Way bisan gamayng kasuko. Gilingay mong tupad. Ing nadili kadali masuko sa inyo. Ing na kuno, nadili kadali masuko. Kanabitang tao nga dili masuko, unsa may ato itawag buutan. Kanang tao nga dali kay mo reklamo, masuko dayon bisag sakto pa ang iyang gisulti, unsa may ato itawag? Unsa ato itawag? Buangon. Tanaw ninyo aning nagwali, unsa may tanaw ninyo ani, buutan o buangon? Nga importante kaayo ang pag-antos. Sa Team Duterte o sa Team Marcos karon, kinsa Manila ang nagpakita nga nag-antos para sa atong nasod? Team Duterte o Team Marcos? Atong butaran kanang nagpakita nga kamaong muantos para sa atong nasod. Kana bang dili kayo reklamador? Kana bang dili maghatag og kabugat sa katawhan? Kay kani manggong reklamo o kaning panindot sa tong kaugalingon, pag
pagtuman unsay atong gusto, mao na ginay makapahimo natong yawanon. Mo na diri sa unang pagbasa, bisan pa man ang Ginoo nag-uban nila, nagtabang nila, reklamo lang gyapon. Nya anay pagkaon nga gihatag, kagkaon nga way lami, gipul-an nami ani. Ana ba? Nga buangon kay tanan. Padadaan bitag bitin. Gipamaak nangamatay. Pag antos na, diha na sila nagpakiluoy. Nya sa dihang nagpakiluoy na pud sila, gitabangan lang yapos Ginoo, gitambalan lang yapos Ginoo, gikaluy-an lang yapon. Muna kita likayan gina natong pagka sa Tagalog pa makasarili ba, sa in English self-centered, or sa Bisaya unsa man sa Bisaya, unsa man ang self-centered? Wa sa ko kasabot kon sa nindot mas Tagalog no, makasarili nya ang sa in English selfish or self-centered. Nya ang Cebuano unsa man? Santan taas man ang ato no. Ako lang nahibaw-an murag kanang nakasintros kaugalingon, self-centered. Sige lang, lingi ako no imong tupad. Inakinsay una nimong pakanon. Kada adlaw ba kinsa may inyong unang pakanon be? Ang inyong kuyog sa pamilya o kamo? Kanang naas imong hunahuna ba kinsa gi imong paningkamutan na imong pakanon? Ang imong kuyog sa kinabuhi o ang imong lawas? O ang imo ganing lawas, ang imong unahon pagpakaon, selfish ka, self-centered ka. Kinsa magyuna ninyong hatagan sa inyong kwarta, ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Ngito bag kanang og mangita kag kwarta ba, kinsa may imong gihunahuna nga imong hatagan gidana, imong paambitan, ang simbahan o ang imong kaugalingon? Na musunod ani nga mupalit yung kag slat. Bahala nagwa kay kaon. Kay kinisang atong slat, kay bao ba mo unsay atong gamitan ani? Una gyud manghatag ta karon og kay pista man nato no. Manghatag ta nya la murag posible ra maning last na lang nina kong pista dinhi isip inyong parish priest. Manghatag tag mga naas mga 4,000 ka 5 kilo packed rice sa ato mga kabus kaing pamilya, kategory C o kategory D. Kana igo-igo na nindot na. Ikaduha, ato pag yun ning gamiton pag tabang sa mga mga chapels nga makabilin tanilag dako-dako nga amount para ipanindot padayon pagpanindot o pagpalig-on sa ilang mga kapilya. Okay, posible naman sang last na lang lagi ni nato sa dinhing kuyog-kuyog na nga ikatulo, makahimo tag mga activities ato ning gitawag mga jubilees nga makapahiusa nato, mabati nato ba nga usa ta ka parokya. So kada gabi sa atong kanini ang nobinaryo na agitay jubilee celebration. Ato nang tawag jubilee kay jubilee year man karon sa lain-laing sektor sa atong katilingban. Mugasto man taani, mugasto man kita. Mao nang hinauton ta ang inyong tag 100 pesos dili ninyo ihikaw. Kamo mga online parishioners, salamat daan. Ato sa ning ikaupat, gihimo ni nato nga muratag mo sakripisyo para mohatag ta aning maong event, iampo nato ang kalinaw sa kalibutan. Dinis ato gagubo ta tungod aning mga politicians nga murag usahay makaingon ta ang ilan na lang kaugalingong gusto mo ilang ipatuman. Kunyara ba panahon sa eleksyon, magsigigi sila gyud pangamuyo nato panahos eleksyon. Magkatawa lang ta ba? Ako lang ning hisgutag balik kay
aron makaamgo bitaw ta, panahon sa eleksyon, ang labing kabus nga Filipino mo equal ang iyang value sa kinatasan o ranggo nga Pilipino. Kay ang vote sa presidente equal sa vote sa homeless voter. Kanabang labing kabus nga botante equal ang iyang vote ngadto sa botar sa presidente, sa senador, sa congressman, sa gobernador, sa mayor, mga konsihal, barangay kapitan, konsihal sa barangay, mga rangguhan man na sila, sa general sa pulis, sa PNP chief, sa military, chief of staff, unsa pa na itawag ana diha. Equal ang atong tanan nga vote, one count. Maura ginay panahon nga equal ta. Pero subo kay palandongon nga inigabot na nga manglingkod na ni sila kaning atong gibutaran nga nagsigirog pangamuyo nato. Murabag kaning mga taong di as first reading ba nga nangamuyo ni Moises, iampo mis Ginoo nga pasayloon mi kay nangamatay nami, inana ba? Mangamuyo sila maay nato. Iniglingkod ilamang ibaliwala ang nagbutang nila ng maong posisyon. Hisgutan lang nako gamay ang impeachment sa Vice President nga gihimo sa Congress. 215 ang nipirma, naapakunoy ni Apas ato, mga 25, nahimo silang 240 ang nipirma. Nya nagkinahanglan rag 103 ka signature, ma-impeach na ang Vice Presidente dito sa House of Representatives. House of Representatives ni sila. Kanang naglingko diha, nagrepresent nag mga distrito sa tibuok Pilipinas. Pasabot nagda sila dito sa atong tingog. Pila may nibutar sa Vice Presidente pag-eleksyon atong 2022? Mga 32 million individuals. 32 million. Unya gi-impeach lang, pasabot gibaliwala ang iyang pagka-vice presidente dito sa House of Representatives. Pinaagi sa butar sa 200, more or less 240 individuals. Pag eleksyon, kaning 240 equal ra ni sa katong 32 million. So kung atong balansihon, pag human sa eleksyon, ang 240 labaw pa sila gahom sa 32 million. Kay wa man mo recommend ang 32 million nga nibutar ni Vice President Sara Duterte nga amo kang i-impeach. Pasabot, mo pirma mi kaming 32 million, mo pirma mi kay nasayop migpili nimo, i-impeach ka namo. Kana okay kay na siya. Pero 240 versus 32 million, unya sa ako rabang aka mo inyong paminaw. Ni Oyon ba ang 32 million sa gibuhat sa 240 nga congressmen? Ni Oyon wa. Ambot lang, panidi. Panidi ba? Mamakpak gid unta na. Yes, impeach na gyud ang among gi-elect. Murag akong paminaw, akong panid wa man. Kadto ramang 240 og naay pipila nga namakpak, nagsayaw-sayaw pagani. Pero how about that 32 million, girespetuhan pa ba? Hain naman tong inyong pangamuyo, parihaan ni karong umaabot nga midterm election, siging suroy kada gabi, busy kay mga kandidato, siging panglamano, siging pangamuyo sa tagsa ka vote, sa hantod sa kinaubsang Pilipino, nganong iniglingkod, di naman na nila respetuhan ang kada Pilipino nga nibutar. Ingon ana ang resulta sa mga self-righteous people, mga mangingilad nga mga tao. Nanabitang ka mo mga asawa karon, wa ba mo magmahay-mahayan ang inyong nabana? Nga purting pangamuyo ana katong nanguyab pa na ninyo, nga makahikap lang gid unta ninyo. Siging kuyog-kuyog, siging gukod-gukod, bisag mo adto mo inyo, mamisita gyud ana. Nya karon, tanawa ko no, wa mo mabudol? Congratulations kung nakita ninyo ang tinuod ninyong bana. Kinsa dinhing asawaha karon nga wa gyud magmahay-mahay sa iyang nabana tas ang kamot.
Maayo kayo. Congratulations. Na ay mga 3 ka buok. Mga banasad, perti sa taong pa, kuang-kuan, panindot-nindot sa iyang linihukan ng imong naasawas una, attracted kay kaana. Karon kinsa mga banaha nga, wa magmahay-mahay, nga nung mauna imong naasawa, taas ko nung kamot, binam sa mga bana din eh. Aw naa sa de, duhara nun kabuok sa nang ni isa. Mauna, mailhan na nato, karon palang daan, inigabot aning midterm election, panid-an na nato kining ato mga kandidato o kandidatas eleksyon, karon, kinsa nila ang dunagyoy timaan nga self-centered kay ni sila. Na naman na sila yung mga track records, na sa tay daghang mga survey diha, na ay kalye survey, ganahan may kuha ng kalye survey, kay ila yung itali-tali ba ana, na asay kalye survey, na asay official survey, na asay mga sa panang ubang mga accredited na mga mohimo o mga survey. Maminaw ta. Ikaduha, na-upload na sa social media ang ilang mga rallies. Kadang rally nila, mailhan nimo ang reactions mga tao diha. Ang mga tao, hot ba kaayo, inigabot nila, or mingaw. Kana ganing murag minghoy ang audience, kana naana sila napanid-an nga di maayo. Nya kana ganing audience hot ka istanan, kana posible na nga ang ilhan ana nila maayo na siya. Kaya di magita kaila nila thoroughly. Pero kani atong basihan ug ang mga komentaryo ug ang atong personal knowledge nila sigon sa atong maabot. Maigsuon, usa ra gyud akong timaan nga ang tao dunay pagka-Dios-non. Maghatag gid siya kalipay sa kinabag-an nga tao. Naagyo na masuko niya. Si Kristo bitaw na maging nasuko niya. Pero ang kinabag-ang tao sa kalibutan hangtod karon, gihandom siya, giyukbuan siya, o giila siya nga manunubos. Sige yan natong pamalandong sa dagkong team karon sa eleksyon, Team Marcos o Team Duterte, hain ani nila ang nakahatag yun og kalipay ngadto sa kinabag-an nga mga Filipinos. Mo'y atong suportahan. Og in general, tanang kandidato karon atong tan-aw ng ilang kinabuhi. Kinsa nila ang dunay gihatag nga kalipay ngadto sa kinabag-an, mo'y atong butaran. Kanang naglipay-lipay las ilang kaugalingon, daghan ang nasakitan, bisan pag magnisingisi na sila karon, maghimo na sana silang mga promises to be broken. Ato na lang na silang papahuwayon. At least man lang, once in our lives, we can choose. Ang ikaduha na sa rong problema, kaning tikas sa pag-ihap. Tikason ang mga tig-ihap. Sa una, dagdag bawas, ana karon ang dagdag bawas anha na kuno posible himuon sa machine. Gani karong bag-o na gi-question nga naay daghang mga kumilik paraphernalias nga nakit-an dapit man tingin sa Davao nga naa gi-store nila, gibutang nila sa usa ka private nga lugar, private property. Amo nagi-question nganong naa mas private property, nganong wa man sa mga public and secured places sa gobyerno. So, mga inani ba? Mga clue na ni, nga doon na mga lakang sa pagtikas sa umaabot nga eleksyon. Ato lang iampo, kay noon ra ba kay tanay din aning tinikasay either vote buying or harassment, kanang pinaagi ang mga goons, o kaning dagdag bawas. Iampo nato, panid-an nato, let us be watchful aron mogawas gyud ang clean, just, honest, sincere election results. Aron mogawas gyud ang kabubutos Ginoo, dili ang kabubuton sa mga taong mga yawanon kay mga tumong para sa atong nasod. Manindog ta. Mga igsuon, diha sa pagtuo
magampo kita ngadto sa amahan, uban sa mapaubsanong kasing-kasing ug moingon kita, Amahan, luwasa kami. Amahan, luwasa kami. Nga ang katawhan sa Dios mulampos sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga magdugang ang kadaghanon sa katawhan, nga mudawat kang Hesus nga ilang manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga sila nga sa kinasing-kasing nangita sa kamatuuran, makakaplag kang Hesus nga mao ang kahayag nga nagdanag diha sa kangitngit sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga sila nga nanag-antos sa sakit, sa kabalaka, sa kahadlok ug sa kamingaw, makakita sa kahayag ni Kristo nga nagdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang walay pagkapalong nga kahayag, magdanag sa mga matuohon nga mahalin na, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Amahan sa langit nga naluoy og nagluwas kanamo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga na kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami o Ginoo sa gasa nga makapahimuot kanimo aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala ug imo untang tultulan ang masukulon namong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Agay o matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na gyud si Father Nilo Igloria. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila pangay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Itugot ng amoyo kami o makagagahom nga Dios, aron samtang nagtinguha kami sa walay hunong sa mga butang nga Dios non, mahimo unta kaming takos sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langit non. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Dios nong kaluoy. Niya mahitabo ra na kung kamao gitang moantos alang sa kaayuhan sa kinabag-an o sa tibuok katawhan. Salamat sa niantos nato dinhi pagtabang, pinaagis pagpamalit og mga slots. Ang atong SBF DAG para sa tong kumbinto na apay 5,369 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya doon na sa ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang atong haligi para ni Mama Mary, HPMM, para itabang natong Father Arnel Ponce sa iyang simbahan, na apay 2,255 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Naasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000 per challenge. Niya kanimo'y pinaka-importante nga slot kay ato ning kinahanglanon karong Holy Week o sa atong pista, ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, na apay 51,561 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Yan na ni 12 slot challenge nga tag 1,200. So hangyo nako paspasanin natog palit para makahatag kita unsay atong gipangandoy nga gustong ihatag alang sa kaayuhan sa atong parokya ug sa kadaghanan. So pakpakan nato ang atong mga nanghatag og slot. Salamat kayo. So ang inyong pagpalit og slot, pwede ninyo ihato dinhi sa atong opisina, anha nyo ihato diretso or inyong ipadala sa atong GCash, open pa man atong GCash karon, unya ang anas atong bank accounts or inyong ipadala sa kwarta padala. Tanawa lang ninyo ang mga ngalan, akong ngalan, maka-claim ra gyud ko ana didto, Palawan ba, Imluelier, sana diha, Cebuana og sa panangusa RD Punsyap ug uban pa. So kana igsip lang sa Western Union kay gi-block na ko diha. Dili na ko maka withdraw. Sobraan ako no kadaghan akong sige withdraw. So ang ato sang schedule sa activity sa atong Lenten ug sa Holy Week na celebrations naa na diha sa atong tarpaulin ni asad sa atong social media platforms sa YouTube ug sa Facebook. Tanawa lang ninyo, monitora lang para maka-appeal gyud mo sa tanan. Ang atong binditas lukay karong Domingo, so ang atong pagbinditas lukay dili na to himuon after the Mass. It is always during the Mass. So kung malate na mo, huwat na lang mo sa sunod sad nga misa. Niya ang atong confirmation karong 26,
April 10 ang atong deadline niya. I-secure lang gid ninyo tumana ang atong mga kaning requirements. Ang mass wedding karong May 1 kamong na-registered na, tumana lang ninyo ang atong mga requirements aron maandam ng inyong mga documentations. Ato sang ipadayon pag-announce dinhi nga tabangan nato ang dinner for a cause sa Our Lady of Guadalupe Parish, ako ng parokya. Unya karong May 10 adto sa IEC, pamalit mo tickets adto mo tupalit sa Guadalupe or anhi ba mo sa atong parokya, ipalista lang inyong ngalan kay ato ra sa nang kuhaan og ticket unya didto sa Guadalupe. Nya padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Nana ni ron siya 243,000 ka subscribers. Nya padayon mo sa pag-view, like, share and subscribe. Nya tan-awa sa dinhi ang atong mga official information. Ang atong Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Mo gini ang atong official Facebook page. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manalasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos na sa kaluoy, ikaw ang amang magbubuhat, manunubos, o Ginoo sa tanan. Jesus manoy kakanamo, pasaylo mo kami, ang sa langit.